Mihatag og update si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kalabot kini sa investigasyon sa giingong mga anomalya sa flood control projects. Matod pa sa presidente, 7 sa 16 ka mga individual nga adunay warrant of arrest gikan sa sadigang bayan nga anaa karon sa kustodiya sa mga otoridad. Usa ang nasikop sa NBI samtang unom ang voluntaryong mitahan sa CIDG. Duha ang kasamtangan nga gikontak alang sa ilang pag-surrender. Gipahibalo usab sa presidente nga usa ka tawo ang gidakop sa NBI ang nakit-an sa usa ka dapit nga wala siya magpuyo. Og subling mipahimangno ni adtong misulay sa pagtago o pagtabang sa pagtago sa mga akusado. Sa kitibuk ang 16 ka mga akusado, 7 pa lakip si Saldico nagpabilin nga gawas nun. Giyawag usab ni Marcos ang mga nahibilin nga mga sospek nga mo surrender dayon aron mahatagan og tukmang aksyon ang mga kaso. Ipasalig usab sa presidente nga walay special treatment sa mga misurrender og magpabilin sila sa kustodiya sa NBI samtang nagpaabot sa mando sa korte. Express, balita sa buntag.